Radio Kambana Live Report. Namatikdan ang pagsakakanaog sa ihap sa kaso sa dengue ang natala matag adlaw sa dakbayan sa Osamis. Subay sa record sa Osamis City Health Office sa dunay 5 ka mga kaso sa dengue ang natala niadtong September 18, 2024. Hinungdan sa pagsaka sa dengue kaysa sa 520 human makalabay ang pila ka adlaw nga aduna lamang hangtod sa usa ang madugang sa talaan. Gawas pa sa mga adlaw nga walay madugang sa listahan. Tungod niini padayong giawhag sa lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Osamis ang mga katawhan sa 51 ka mga barangay nga ipadayon na pampanlimpyo aron hingpit nga mawala ang mga lugar nga gipuy-an ug giitlogan sa lamok nga nadala sa dengue virus. Kahinumduman nga nagpakanaog sa kamanduan sa Osamis City Mayor Indy Waminal sa mga barangay official nga isugutan ang aktibidad sa barangay Batok sa lamok nga nagdala sa maong sakit. Subay sa ulahing talaan niadtong September 23 migawas nga walay natala nga bag-ong kaso sa dengue ang napabilin sa Balay Tambalana ng usa ka pasyente nga natala niadtong September 22, 2024. Nagpadayon usab ang gihimong pa-eksamen sa Osamis City Health Office sa mga waya-waya nga gikan sa mga kabaranggayan migawas nga positibo sa dengue nga lamok ang mga waya-waya nga gikan sa Kapukawsi, Mintiring, Pulot, Bungbong, Karangan, Gango, Maningkol, Kapukawpi, Diguan, Banyadero, Tinago, Malaubang, Mulikay, Laman, Embargo, San Antonio o Gutukan Diot. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan na si WD11 Richel Echano, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.